pasayon yan, sa riyan na sa inyong maanyag na half Filipino, half Filipina nga higala. Ang inyong pasayan, Jolena Baleleng, na super kalamisyang bayhana, abang single ang gihapon. And welcome to another episode of Gugma Pa More! Pero hay naku, Gugma Pa More. Laing episode sa Gugma Pa More ang iyong makita karon, and in today's episode atong paghahisgutan ang embarrassing moment sa usa sa atong pasayan niya dira kauban sa iyang crush. And disclaimer lang, una lang ta mo dira no ay kun i-bash kay with consent niya, so siya mismong gaingon nga i-share ni sa tanang pasayan niya ang nahitabo niya kauban sa iyang crush. Anyway, di na ito dugayon atong basaw ng iyang message para nato. Hello Miss Jolens, maayo unta ko nimo og advice kung unsa ang akong buhaton. Itago lang ko sa ngalan nga Piggy Girl. Kay naka-igit ka. Okay ra. Okay. Okay ra unta to nga ako ra usam. Nauwaw ko kay nakaigit ko ka. Nauwaw ko kay nakaigit ko kauban sa akong crush. Nag-uban mi adto sa tisa para mo palit og siomay. Naglakaw ra mi ato. Pag-una kilikaayo kay nagstorya mi, pero pagpadulong na mo pauli, nakaigit ko. Unsa akong buhaton? Wow kaayo. Di na ko ganan makakita sa akong crush. Thank you very much. Love, Tiggy Girl. Sorry, Juk ayod, no? Kaya nakatawa, Juk ko. Pasensyaan na kayo, Tiggy Girl. Kay naimo ko sa imong sitwasyon. But don't worry. Di ka na mo i-judge. Tabangan ka kung unsa imong buhaton para mawala na ang imong kauwaw nga imong gibati. So, mao niya ang usa sa atong mga nightmare, mga pasaynians, no kanang natay embarrassing moment nga mismo atong crush ang nakasaksi, pero di mag-uol kay at tabang ko kamo kung unsa ang inyong buhaton in kaso na mo yung ani nga sitwasyon, dili lang sa kanang mga tigi-tigi ha. So, una nimong buhaton, Tigi Girl, is to explain unsa to ang nahitabo, nganong nahitabo to siya. So, pwede nimo giingon nga ikalibanga ka, na wala na nimo na control, kay layo pa kayo magilakwan, din nakalimot kag inom sa Imodium. So, mana i-explain na siya nimo. Dayon, ay ka-stress o ikatawin lang na ang nahitabo. Ay, so, sa sitwasyon ni Tigi Girl, mga pasayin niya, na dyan tayo makuha nga mga leksyon sa kinabuhi o diri dyan nato matest kung na-inlove ka or na-crush ba ka sa sakto nga tao. So, Tigi Girl, ay dyan ka stress day. Isipa dyan ni siya nga blessing in disguise. Nagituyo ni sa Ginoo nga makaigit ka kauban mong crush. Kay mao ni siya ang usa sa mga signs kung siya ba dyan ang dapat nimo nga i-crush or siya ba dyan ang laki nga dapat nimo pilion nga imong makauban sa tibok nimong kinabuhi. So, kung iya kang gipanabi sa mga tao, Tigi Girl, din na uwawan dyan kag maayo. So, mo na siya sign sa Ginoo nga di dyan siya para nimo. Kaya nga naman, kung gentleman siya, Tigi Girl, di na niya ipanabi sa mga tao. Kaya kababi siya nga mauwawan dyan ka. And then, di na niya ipagkalat sa iyong mga friends. Na, kung rich at kayapon siya nimo, tapos i-assure kayapon kaniya nga okay rato ang nahitabo, di siya dapat, di ka dapat mauwaw. So, nadyo ka in good hands. You're in good hands, you Tigi Girl. Sakto jud nga laki ang imong gi-crush. Kay gentleman siya. Na, kung di na jud siya magparamdam nimo, okay ra na siya. Ano lang ka-stress. Isipan na lang nga tanang pahitabo at wala manindot nga rason. So, ako ma-advise ang jud mo, Tigi Girl, no? Para makuhaan ng ka-stress nga imong ibati ron. Ikaw mismo ang mangunay og panabi sa mga tao. Proven and tested na siya. Trust me, kung ikaw mismo ang manabi nga mao to nahitabo, and then makuhaan imong ka-stress. Trust me, kung ganahan ka unhi si crush og panabi nga nakaigit ka. Anyway, I hope nag-enjoy mo sa akong video. And if you like this video, please don't forget to give this a thumbs up. And if you have mga suggestions or mga topic kabayan sa gugma na gusto niyo atong pag-guyskutan, please comment down below para atong maliskas sa atong mga umaabot na mga videos. And mga pasayan, yes, if you're new to my channel, please don't forget to click the subscribe button
and the notification bell para ma-update ka sa akong mga latest nga mga videos. And please follow me on my Facebook page, the Jolena Baleleng page, sa akong Instagram o TikTok account, Miss Jolena Baleleng, o sa akong Twitter nga J Baleleng. Mga Bisayanians, always remember that being single is smarter than being in a wrong relationship. Bye-bye!